usah kakatauhan. Cebu Catholic Television Network. Cebu, maing buntag Pinoy, adlaw karon nga Martes, Enero 4, 2022. Sama sa naandan, amoy hatag kaninyo, kining mga front pages sa mga pamantalaan lokal o national, ngayon manusap, amo nang idunol kayo ang mga balita karong buntaga, mga higala. Mag-isgot-isgot kami sa mga butang na may labot ang lungsod. Among basahon, ang inyong mga text messages ngayon parangat ng ating tulubanon. Ang weather report, musunod karong taod-taod. Ako si Manny De Los Santos Rabacal. Sama sa naandan, kaba nato atong partner batag buntag, Konsihal Malu Uano Inukandu Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers. Sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ato dayong ipadangat ang ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal o nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, as Gwen lifts ban on entry of ROFs and OFWs, Cebu City, mulls tight order or borders versus Omicron. Sa super balita sa Sunstar, border control hugtan sa Cebu City tungod sa hulga sa Omicron. Rama makigtagbo sa mayor sa Mandaue, Lapu-Lapu ug sa gobernador. Sa The Freeman, amid Omicron threat, Cebu City to go very strict 4 times. As in very, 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 very strict, according to Mayor Michael Rama. Sa Banat News, sa The Freeman, tungod sa pagpaubos sa NCR sa Alert Level 3, Omicron higpit nga gibantayan. Sa Philippine Daily Inquirer, MMDA orders metros unvaxxed to stay home. Sa Philippine Star, Metro Mayors okay mobility restrictions on unvaxxed. Sa Manila Bulletin, Omicron to become dominant. In 3 to 4 weeks, it will overtake Delta variant. Ug sa Tempo, 3 dead, 14 hurt in jail riot. Guns, bladed weapons seized in NBP. Maugatong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, mga balita nga nahipos tong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit, ungkoy sakit akong tuhod, iglakdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na, gikan ta sa overtime. Di sa kuganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglakaw rin yung ko. Mga batanon nga mauahin na akong lakaw, kay kusog na akong mulakaw, tungod sa paggamit na ako sa koy. So, ay mugamit sa koy, kay nindot ka ang resulta. Dagang kayo salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule! I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakaawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not? Go to public service. In fact, nakutyan na naman ako. Ah, wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute.
bumalik naman ako ng eskwela. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Ako si Jocelyn Boris. Hadihang naka-take na ko sa koy. Arang-arang na kong paminaw o niubos na dyan ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule! Discover the beauty of the Philippines. Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Show. Usa ka TV magazine nga nag-ugmad sa mithi sa banay, katilingban, nasud ug sa katawhan. Ambita nato ang panaghisgot sa mga mithi sa banay, katawhan, katilingban ug sa atong nasud. Dinhi hisgotan nato ang filosofiya, siyensiya, teknolohiya, arte ug balita. Unsa ang kalambigitan niini sa hulagway sa banay? Paabuta kanunay matag Sabado o sa iyang pag-replay. Alas 2 ngadto sa alas 3 sa palis matag Huwebes. Banay ni Juan TV Show at tangi. Banay ni Juan! Hello, Cebu.
Sabo, sabo, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, may buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Naguna sa mga balita karong buntaga nang hinaot sa Cebu Archbishop Jose Palma nga magtinabangay ang mga Katoliko sa pagbangon kini bisan pa man sa mga dagkong hagit nga giatubang sa mga Cebuanon sa nakalabay nga tuig. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro. Bangon Cebu. Bangon Cebuanon. Kini ang naimong awhag ni Cebu Archbishop Jose Palma nin pagtikang sa bag-ong tuig 2022. Atol sa iyang recorded message, gibalik lantaw sa Arsobispo ang mga malipayong nahitabo sa nakalabay nga tuig nga mao ang kasumaran sa ika-500 nga anibersaryo sa Kristiyanismo sa nasod. Apan gisagubang usab sa simbahang Katoliko ang mga dagkong trahedya sa Katilingban sama na lang sa dagkong kadaot nga may gibilin sa bagyong Odette. Maong gipatigbabaw gihapon sa mga Katoliko ang gugma nga isabwag ngadto sa isig kaingon. Atong sugaton kining bagong tuig uban sa pagsalig nga bisan pa man sa tanang pagsulay ang Dios ang manunubos nga nagpakatawo kanunay nga naguban nagtabang og nagigugma kanato. Naglaong usab ang Arsobispo nga magtinabangay ang tanan ilabi na sa pagbangon kinibisan pa man og nahulga na ang nasod Pilipinas sa makapanakod nga COVID-19 Omicron variant. Dugang panini nga maghiusa gayud ang tanan isip usa ka Kristohanong komunidad manang hinaot kini nga padayong mabuligan ang katawhan sa grasya sa Ginoo. Ug ang atong pagampo nining bagong tuig og sadlaw nga tanan buligan unta kita sa grasya sa atong Ginoo ang Senyor Santo Niño uban sa pangaliya ni Santa Maria atong inahan og ni Senyor San Jose. Gia Navarro, CCTN News. Sa laing bahin, kapulisan sa siyudad sa Sugbo mihulagway nga malinawon og hapsay ang pagsugat sa bagong tuig diin duha lang ang nabiktima sa pabuto nga nalandig sa mga tambalanan moabot usab sa 260,000 ka pesos nga balor sa mga pabuto ang nasakmit sa kapulisan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Gihulagway sa Cebu City Police Office nga malinawon sa kinatibuk-an ang pagsugat sa bagong tuig sa siyudad sa Sugbo bisan pa man nga duna paghihapoy ni gamit sa nakalainlaing matang sa pabuto. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa CCPO, nga sila nakuha nga talaan sa Department of Health Region 7. Luha lang ang nabiktima sa pabuto nga nalandig sa mga tambalanan sa dakpin sa Sugbo. Kini nagpasabot nga epektibo ang himo sa kapulisan uban sa mga barangay officials nga sa wala pa ang paghagtok sa alas 12 sa tuwang gabi sa Disyembre 31 aron sugaton ang bagong tuig. Nagsuruy suruy na ang mga pulis sa Runita Hibaw nalikay ng paggamit sa mga pabuto. Sa gabi sa December 31, no, nagsige nagtuyok ang ato ang mga personnel to include barangay nga nagpahibalo sa bawal gid ang mga pabuto, no? And the same time before sa kanasang gabi una nagsige na tagpag-confiscate. So that's why nga very minimal gid, although it's a very successful nga campaign nga mabawal na ta sa pabuto. Dugang ni Parilla nga usab-usab sa hinungdan nganong wala kaayo magkapabuto ang mga tao tungod sa nasinating uwan ug ang epekto ni Bagyong Odette nga daghan sa mga tao ang wala mabalit og mga pabuto tungod kay ila kining giandam alang sa pagpalit sa mga gamit sa panimalay. Gipahibaw usab niya nga human sa Pasko gimanduan ang 11 ka mga police station nga istriktong ipatuman ang total ban sa mga pabuto sa Rakbayan nga moy kamanduan ni Cebu City Mayor Michael Rama. Gumi kanini mabot ngadto sa 260,000 ka nakalainlaing matang sa pabuto ang nasakmit sa kapulisan din ang labing daghan nagkuha sa Carbon Police Station sa South Bus Terminal nga suway unta nga ibiyahe paingon sa Dakbayan sa Dumaguete. We have around 200,000 plus estimated 260,000 kay alone sa Station 5. Nagka-confiscate sila nga do o gi-abandon more or less mga 150,000 on the day sa ato ang January December 31, no, day before sa celebration, night before sa celebration,
Yes, naka-confiscate ang around mga 110,000. Walay gipagdakop ka mga namaligya sa mga pabuto sanglit ang kamanduan. Maulang ang pagbawi sa ilang gipamaligya. Wala usab sila makadawat og report kada doon ay may gamit sa mga armas sa pagsugat sa bagong tuig. Sa hanay sa kapulisan og sa mga sibilyan nga doon ay lisensyado ng mga armas sukuhi sa bang lugar sa nasod nga doon ay nahitabo niini. Arnold Busamante, CCTV News. Pag-require og negative test results sa RT-PCR test ni ato mga tao nga musud sa dakbayan sa Sugbo gikan sa kauluhan, posibleng ibalik sa syudad human subling misaka ang COVID cases dito sa NCR ug aduna nay mga nataptan sa Omicron variant. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Posible ibalik ang pag-require negative result sa RT-PCR test sa mga tao nga gikan sa kauluhan unya muanhi sa Cebu City kini human. Gipaubos pagbalik sa alert level 3 gikan sa Enero 3 hantud sa Pizza 15 ring tuiga ang National Capital Region kon NCR gumikan matud pa sa pagsaka silang kaso sa COVID-19 ingon man ang detection sa tulo ka local cases sa highly infectious nga Omicron COVID-19 variant. Dinhi sa Cebu City bisan nga wala pay natala nga kaso sa Omicron apan ang syudad nangandam na aron dili kini makaabot sa dakbayan ilabi na nga paspas ang transmission ni ini. Definitely we just have to follow the scientific when you talk about scientific perhaps kombinasyon na na because dili mangod guaranteed ang fully vaccinated matakdan lang yapon when it comes to especially, so therefore na ay tingali ato sa tanahon whether RT-PCR will be a requirement or whatever other requirement that may bring certain level of comfort for Cebu City. Si Cebu City Mayor Michael Rama Miasoy mupagawas siya ng executive order labot sa bagong guidelines sa restrictions nga ipatuman sa Cebu City aron masiguro nga dili kaabot dini ang maong bagong variant sa COVID-19. Hinuon si Rama nang hinaot nga unta dunay panagtagbo nga mahitabo sa ubang local government units diin si Governor Gwendolyn Garcia ang mangulo kini aron dunay one island approach sa pagtubag sa problema nining Omicron variant. Very strict. In other words, for Cebu City, because we cannot also be telling very strict for Lapu-Lapu, likewise for Mandawi and the whole island. That's why there got to be an approach which has to be one, I call it from the city of Cebu, Barong Sugbo, one Cebu Island, united action. The Dunay meeting sa tanang local chief executive. I wish that will have to be called because even with respect to Odette, importante sa kayo nga, kaming tulo can also meet, but would be very good if the governor can take the lead of bringing and then unanimity on one, peculiarity on another because lailain mataog kanang situation. Samtang si Konsehal Joel Garganera, Pangulo sa Emergency Operations Center Cebu City, miasoy. Bisan og ang daily positivity rate sa Cebu City wala makaabot sa 1% apan. Dili gihapon angayan nga mukumpiyansa. Dugang sa konsehal, usag yud sa panagang aron malikayan nga matakdan sa virus, ilabi na niining Omicron, maong bakuna gyud kontra COVID-19. So, karon ang dakbayan sa Sugbo, walay undang ganisiyam kabuok nga vaccination center. Ang atong giabli in spite of the fact nga gikan pata sa Baguio, gawasan niya na naapod ang atong 12 to 17 years old na diya sa Cybergate. So wala pa gilingon mabalik sa normal but we're doing our best nga ang katong mga naka first dose maka second dose sila. So mo ni atong gitinguha karon, mo ni atong dipinsa against ni aning pagkayanap gyud sa Omicron. Muhimo usab og inventory ang Cebu City Government sa Temporary Treatment Management Facility kung TTMF isip kabahin sa ilang pagpangandam nining bagong variant sa COVID-19. Desime Padilla, CCTV News. Samtang syudad sa Mandawi padayon ang pagpanghatag og family food packs sa naapektuhan sa bagyo. Severely affected families o houses na ana sa 11,000. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rosa Garino.
Nagpadayon ang pagpanghatag sa dakbayan sa Mandawi ug ayuda sa mga naapektaran sa bagyo. Nagsugod og pag-apod-apod ug ayuda ang Mandawi sa mga apektado ni aging semana. Sigon ni Attorney John B. Biton, Relief Operations Manager, nga pipila na ka-individual ang ilang nahatagan og relief goods. Okay ra ang distribution. It just so happens nga the validation of other barangays is still ongoing. So we will have to wait for the validated number of beneficiaries before ta maka-release ato nga barangays. So far, duha ka barangay sa itong natagaan sa kining Typhoon Odette. Nahatagan na usab nila og relief goods ang mga nasunugan sa barangay Mantuyong. Gipasabot ni ini, nga giuna sa syudad ang mga labing naapektaran sa bagyong Odette. Paniguro sa dakbayan, nga hatagan gihapon og ayuda ang panimay nga partially damaged. 25 kilos nga bugas og napo ka litro nga tubig mainom ang ihatag sa mga totally damaged. Samtang napo ka kilo nga bugas og napo nga litro nga tubig mainom ang ihatag sa ubang naapektuhan. Matod ni Biton, nga anana sa 11,000 kapamilya ang labing naapektaran sa bagyo. Hinoon matod ni ini, nga padayon ang validation sa City Social Welfare and Development. Totally and severely, wa pa na validate tanan ha. We are already at 10,000 or 11,000 families. Nanatay supplies for that, only that wapagipada sa complex, but ang atong gipaabot gid is ang final list of beneficiaries. Ongoing man ang validation. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa atong katapusang balita, Cebu City Fire Office padayong nanawagan sa katawhan nga magmatmon gihapon sa paggamit og kandila, lampara ug uban pa. Kini aron malikayan ang sunog. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Padayon nga nanawagan ang Cebu City Fire Office sa katawhan nga magmatngon gihapon sa paggamit nining kandila, lampara ug uban pa nga posibleng mahimong hinungdan sa sunog. Kini bisan pa man og pagsugat sa bagong tuig, walay natala nga sunog ang Cebu City Fire Office. Sukwahi sa manang labay nga mga katuigan nga kada sugat sa bagong tuig, dunay motumaw nga sunog. Matod ni Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva, tigpamaba sa Cebu City Fire Office, hantod karon ang risgo sa sunog nagpabili tungod kay wala pa hingpit na balik ang supply sa kuryente sa syudad sa Sugbo ug daghan paghihapon ang naggamit og kandila, lampara ug uban pa aron dunay kahayag sa panimay ilabi na panahon sa kagabhion. Ngon ang hangyo namo sa publiko ang inyong kabumbiruan sa dakbayan sa Sugbo, hangyo ninyo no ha? Magpadayon ta nga magmabaynan tayon, magamping before going to bed, before ta matulog, make sure nga mapawong na to ang kandila. Make sure nga mapawong na to ang lampara unya. Kuno gamit sa manesgutan, si Villanueva miasoy nga siguraduhon yun nga layo kini sa kurtina. Dili ibutang sa dali nga masunog, ilabi na karon nga nagsigyog hangin, basin masipyat, delikado na hinuon sa sunog. Base sa datos sa Cebu City Fire Office, gikan sa Disyembre 17 hantod sa Pizza 30 sa tuig 2021, moabot sa 25 kasunog ang natala nila ug niabot na sab sa 25 million pesos ang danyos ni ini. So nakita nato nung kuan gyud dun nagi kuan delikado gyapon siya samtang ingunani atong sitwasyon niya kuan especially those people nga nagtiner og mga gasolina, kerosene gas, diesel sa panimalay, make sure nga kuan safety siya, walay kanang magwalay kayo ba kay para aron dili ta mo sila obya so atong panimalay. Yesme Padilla, CCTN News. Wow, ito mga balita nga naipo sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabare. Yung katong nakita o nabati sa Sairi 47 dini sa CCTN, Channel 47 ug sa Radio DYHP. Dugang mga kasayuran pag-iskot-iskot, renewal na sa contract sa mga kawani sa Cebu City Hall. Karon ang pangutana, kinsa man ang ma-renew ng mga kawani? Sa mga nahibilin, of course. Kaya doon na may dagang natangtang na. Humana, no? Pag November ba to? Yes. Mm. So, karon ang sa nahibilin, kinahanglan i-renew. Ang atong nahibawaan, nga doon ay 3,000 ka mga casual employees. Doon ay 2,000 ka regular employees.
o ang sobra mga job orders. Ato pa 5,000 ang job order, 5,000 sad ang casual and the permanent. So ang ato dinhi is ang tan-aw dinhi is the casual and the job order. Mm-hmm. Mo i-renew. Kanang mga permanent, wak magkamahimo ni ana, permanente naman na sila, maybe reassignments na lang o position. Depending on their political yes, leanings. Dili ka suod, dito ka labay ka sa basura. Ay, parang may kilala ako. So, kanang, nan, kinsa may gitugyanan? Kanon, ato na ibawaan, nga gitugyanan ni Mayor Mike Rama sa pag ingnunta kining paghashas kung i-renew ba o dili ang mga contractor employees mao ang mga department heads. So kini ilang employment will be from kanusa sila ma-renew until January 30, 2022. Ngayon January 30 man, because that will be the last day nga mulingkod ang naglingkod diha og pananglitag dili ma-re-elected or dili June ba ma-elected new administration June 30, not January. June 30. I'm sorry. June 30, midday of June 30 na siya. So og napili si Mayor Mike Rama, aw, kada tingaling dakong chance nga kadang iyahang mapabilin karon, ma-renew ang contract, magpadayon na, apan kun ugaling dili siya mo yung budaog, kung si Margot Osmeña mo yung budaog pagka-mayor, aw, naturally, kibaw naman tagon siya may hitabo. So bag-o na sad ang ato ng mga job order and mga casual employees. Ato na masabtan tungod kay doon naman sila mga dumadapig nga maingon sa, sila lang gihapon bisag na ni daog na ta. Pero kanang mga permanent employees, wa na sila mahimo ni anak. Nang karon, ang atong nahibawaan, wa pagyud kuno mahibaw kung pila kabuok ang na-hire ni atong administrasyon ni Mayor Edgardo Labella. Ha? Anong dili man makibaw? Wa sila kibaw. Wa pa kuno'y kumpleto nga lista ang Human Resource Development Office. Karon, bago naman ang Human Resource Development Office, ang head nini, ako ning kaila, si anak ni Jess Vestil, yan hing Jess Vestil, si Remy Vestil Mundigo. So siya mo head nini, gi-contact ko no, ugo niya, gi-pangutana unta ni Acting City Mayor Susan Ardosa, kung pila man gyud kabuok. Kinsa acting city administrator, sir? Mayor? Si? Ardoza. City administrator. Yeah, city administrator. Not city mayor, I'm sorry. Acting city administrator, Susan Ardoza. Ipangunta na, og ana-ana sa mga kamot sa department heads ang desisyon sa pag-renew sa kontrata sa casual employee o dili sila mo'y nahibaw sa performance kuno niini. Karon, ang atong pangutanan ini, di ba kadaghanan sa mga department heads mga bag-upon? Kay kadaghanan gipang ilisdan man tong mga karaan, katong mga gi-appoint nila ni Casas ug ni anhing Mayor Labella. So therefore, you have a new department head. If you have a department head na nilingkod only last month, November, mm-hmm, until today, I don't know if you can intelligently assess already. True. Sa performance sa imuhang nataw. Yes. Wouldn't it also be unfair on the part of those, you know? And yeah, ang imong basihan ang department head ready, ay what about his previous day performance nga makita man mo submit mo bitaw maka-claim og bonus kay namoy performance incentive, so unsa dito papel-papel lang to para lang makabonus. Oh na, so hopefully all of these will be part of the kuan ba karang basis na i-renew ba o dili. Kay kuno galing ingon ko department heads murag makaingon din ko, I think
dili dayon sila maka-intelligently decide o maka-assess kay bag-ugo na sila diha. Plus, maglabad ang inyong ulo, anak. Kay kung inyong anang kuan lang, taktakol, or dili i-renew tungod lang sa basis nga kana lang, lisod mo, anak. Kay anybody ba can file a complaint. Mm-hmm. They can file a complaint. Plus, kung pananglitan, ilisdan siyang bag-ugo diha. Dili makadagan pagkayo ang opisina. Oh, or ang kana pong capacity kung dapat labaw nimo or tugbang sa imong abilidad ang ipuli, di ba? Yeah, listen ni, dako ning gibuhaton, no? But you have to do it. Kanus aba mulingkod ang ilang bag ang i-renew. Kay kuno ang doon naman ko yung mga contractual employees na gawa nag-i-report sa opisina sugod kagahapon. Okay, kuan man na? Every 30th of the day, so every last day of the year. Ah, di ay. Every year man na siya ang renewal. So therefore, 6 months ang uban. Na discretion na sa department head kung while you are still being assessed, pariporton ba baka? Dili sad na ingon sa department head yun. Depende yun na sa mayor o sa head sa HR. So, but ang HR is under sad sa mayor. So mayor gapon. So unsa may tabo nga mintas tanto nga pa'y desisyon padayon lang usaka? Basin. Maybe. Pero doon na naiwa manggod ipa... So kanang nag-ipa-report, that means siguro klaro na nga di na i-renew. But can they appeal? Do na ba di appellation ng mga yun, ane? Probably. Kaya di, magod ka nagtrabaho ka unless yung nakasayod ka, nangawkaw ka, nanguan kasi mong isig ka ingon. Di ba ni political? Yung yun, ane, kay, how do you, there is nothing justifiable man mo yung kagaw. Na, trust and confidence. Oh, ana, lagi na. Ana, Ana, magiging na dayon. Well, hopefully, everything will be fair. Pero balik yung katong yung guidelines. Ano man yung guidelines katong? Di, pwede yung mga libakira, hilabtanon, ano sa tayo. Di ba, naganto? Wala nga tagak na mga rito dayon. Ah, di ba? Kalain. No, katong mga department yan, paglingkod. Pero kung ako, ano, mingusin ko, ay, di kong object ko, ano, eh, kaya abi, appeal ko, pasabot ba na, appeal ko sa himantayon. Ay, mga ano, libakira ko, himantayon ko, gusto ko sa tapulan ko. All of the above. Anyway, ato na lang yung panghinaot, no, kay trabaho ba yung tao na? Pag inabuhi na, tao rasad na, pareha ninyo. For the gun, kaya na, sir? Mga 8,000? Oh. Oh. 3,000 ang casual, 5,000 ang J.O. Kaya dagkan naman ka na sila J.O. I don't know kung sa una nila o kung ano eh. So, anyway, 3,000 ang casual, 2,000 ang J.O. No, 5,000 ang J.O., 3,000 ang casual. Aho mo ba? Wow. That's 8,000 people. I thought 3,000 lang ang casual, 2,000 ang GO, plus another 5,000 nga permanent. No. Di ay? Ubay-ubay lang. You could just imagine, ang saka tao, pilago na nagsalig nga pagkanunon yung tao ni Ana. Mabita ng ubay, no? May ngang mandatory clean up, muagtog yun, magpa-attendance yun, kay... Yung nagtanaw, uy, wak man ka nito nga, di ka cooperative sa mga kuan. Ano ba? So, yan eh. Well, hinaot pa. Subject to the whims. And no, naon na ginapagayo because, you know, pagkubli yung kun, yan ang usaka tao, tungod lang sa politika, if ever, muna ibuhaton, I mean, na yung nagtanaw sa taas in town. Yung nagtanaw sa taas, na, iyasang yung gitanaw ang pamilya, ay yung gikulban sa kun, wala na yung pagkaon, ang asawa, ang mga anak. So, naunaan ninyo pag-ayo. Ibutang inyong kagalingon sila ang pag-abutang. Kaya kining politika, lumalabay lang ni. Inig-abot sa eleksyon, wala siguro kita pa pag-ihapon. So, please lang. No? Please lang. Unya, ang hinabang pinansyal ko no, sa Lapu-Lapu City, i-release na karong si Manaha, but the conflict continues. Kaya ang
naitabo was na approved tuod tong katong ipangayo nga una ni Mayor Ahong Chan nga 260 million pesos nga giapil niya, gilamp niya sa annual investment program. Na-approve to, but kanturasan, kanturang maong gahin. Pero sa pag-approve niya to, kay apil mo na itong 5,000 na financial assistance sa mga biktima sa Bagyong Udet, pag-approve nila niya to mga higala, ang ilaha, ang majority nga not majority because they are not the government siya minority mayngon nato nga opposition councillors nga mo ni approve nini but no because it was unanimous there was no opposition ang nag-approve nini ang konsehal ang konsehal ingon nga iagi ni idirekta ni sa mga barangay. Apan si Mayor Ahong Chan, yung dili na mao, kinahanglan ni agi na sa CSWDO, no, sa City Social Welfare Department Office. Well, sumapa ni Mayor Ahong Chan, Giyang gi-veto ang city ordinance, approved city ordinance because he believes na tingalig makiha niya hinon siya appeal of malversation of public funds or kanang siya tawag na kung siya i-realign. Or realign na dili unta angayan. So, what niya aprobahe. So, karon mga maro yung iyang kasbang, nagpatawag doon o special session for the purpose giaprubahan but gipun-anapod mga higala imbis nga 260 million rito I think that was the exact amount gihimo nilang 302 million pesos ingon sa may 236 million ingon si Mayor Chan ayaw lagi na dili na mahitabo kay 236 million ra beginning 302 dili na nasubot. Now, karon ang nahitabo mga higala, what was approved was 302 million pesos and will be given directly to the barangays. Karon ang gihimo ni Mayor Ahong Chan na iyang i-release pinagi sa CSWDO ang 236 million. Hala na kuno. Now, karon ambot, ugun sa'yo may hitabo niya na, basta i-release na lang na whatever is the amount, 236, unahan ng 236, huwag di na i-release ng 302, basta maabot in taon na sa mga nanginhanglan. Padaplin sa ng politika. Tuay gigutom in taon ditong mga kaigsuna na ito. Okay? Sobra na itong hangyo. Arita sa kwan-kons, kini sinulog, wa magyod, kini baby, ganahan magyod kay si Mayor Aning sinulog yun. Kay, of course, dugay man sa kutsiyang nahimong chairman ining Sinulog Foundation. Ipangandama na, kining sinulog apan ang mahitabo kuno virtual gihapon. Pareha gihapon niya itong last year, no? Virtual gihapon ng Sinulog 2022, wahimong face-to-face. Nagtigom ng kapulisan sa siyudad sa Sugbo, garagkuhan sa Basilica Minore del Santo Niño ug ang Sinulog Foundation Incorporated sa pagpangandam sa mga kalihukan sa Sinulog karong tuiga. Agapistahan ni Senyor Santo Niño gisaurog sa matag ikatulong Domingo sa Enero. So, what day is that? But the third Sunday of January. Ato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office nga sa pagkakaroon ilang na pangandaman ang seguridad o sa prosesyon karong Enero 16, Domingo.
ipaibaw ni Parilla nga doon na ilinawas nga prosesyon na pansukway sa naandan nga ibaktas ang imahin sa Senyor Santo Niño isa kay kiniugsakyanan o ilibot sa mga parokya sa Metro Cebu pingon sa lungsod sa Cordova agi sa bagong taytayan sa Cebu Cordova Link Expressway. Ang atong na-fix nga namitingan with si Nolog Foundation is kinira ato ang prosesyon. Maura ni mag-prosesyon ta kay sakay ni siya og murag motorcade. Muadto siya Talisay, balik siya Mandawe, Lapu-Lapu, Cordova. Matod ni Parilla. Okay. Si Parilla na ganyan nga tungod kay ihapit-hapit man sa mga dagkong parokya sa siyudad sa Sugbo ang imahin ni Senyor Santo Niño, hugot nga siguridad ang ilang buhaton na runusap nga matuman ang minimum health standards. No? Magbutang usap sila og police personnel sa mga eskina ang agian sa prosesyon aron dili dito magdasok ang mga tao nga mag-atang sa convoy. Gumikan sa hulga sa Omicron variant, sa coronavirus, huwag gitugot nga face-to-face nga misa og novena sa Basilica Minore del Santo Niño, sanglit nag-online ra ang karagkuan sa simbahan. Ibutya ko sa ni Parilla nga dunay gida nga suwat ang kagamhanan gipadang ang suwat nga suwat ang kagamhanan sa dakbayan alang sa mga kalihukan sa pista pan gipaabot pa ang pagtugot sa National Interagency Task Force. Sa Cebu City Mayor Michael Rama una nang nipaibaw nga dunay gyapon si Rule 2022 apan sa taon pa kunun sa pamaagi karon klaro na nga virtual gihapon ang sinulog. Okay. So at least naagihapon tayo celebration sa tuang senior, no? Pero murag other than that katong imuhang gihisgutan gay nang politika ni gawas man sa Sunstar ron nga ni auhag kuno si former city administrator Casas don't vote for traitor mayor. Karon ato ni isgutan nindot na. Ano ito? Ato ni yes. Yes. Sa atong pagbalik mo si pila ka pahinom doon, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikanta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ta ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakaawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not? To go to public service. In fact, naku, tiyano naman ako. Ah, wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalay mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
buhay. Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Kung nakatutuwa, wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan. Napamunuan ito ng mga leader politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maraming hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Nahunta ni Cons, ang may tungod nining pagpahugot sa border control sa Cebu City. Kay murag, I don't know if this will cause any problems later on. Kay pahugtan ni Mayor Mike Rama ang pagsuod sa mga tao dinis dakbayan sa Cebu, nagikan sa mga dapit ubos sa alert level 3. Remember, ang National Capital Region karon is already under alert level 3. Yes. That means ang mga tao rito di na basta-basta og sud ini sa tuwa. Well, muna yung gingo, now comes this Omicron variant that has already disturbed the National Capital Region and some parts of the country. Although with mitigating measures in place, our ports are open, thus chances are this variant might find its way to our cities, pasabot ni Mayor Mike Rama. Namahayag si Rama nini, human gipailaom sa miaging simana ang NCR sa level 3 sa IATF, sa pagtuo sa Department of Health
nga doon na na'y lokal nga transmisyon sa COVID-19 sa Metro Manila. Kini kung ano sa Makit-A, sa Karagkuan, sa Panglawas, ang bagong na po kakaso sa Omicron variant. Okay, kuan ko na siya, sir. Ang Delta, 2.9 ang yung takod ba? So, in for every person nga mataptan, posible siya makatakod og 2 to 3. But kani ko ng Omicron, for every person, na po kunya, matakdan. So, ako gani, ang kong fear is, we're not even sure, basig na ano na din, kaya nagkatap na ba dito sa kauluhan. Doon na nakuno iti mailhan sa pagpanakon sa Omicron variant tungod sa kalit kayong pagsulbong sa mga kaso sa Metro Manila. Atul sa Tigom, si Loreche, si Dr. Loreche, nisugyot nga lang sa may strictong border control kaya siya mismo nahadlok ng Omicron variant anaana din hi sa Sugbo. Mato ni Loreche nga ang DOH7 nagmonitor sa mga kaso sa overseas Philippine workers o returning overseas Filipinos na nisugyot sa Sugbo na napalgang positibo sa coronavirus 19 kung COVID-19 kung kini Omicron variant ba? Hinoon wa bisan usa sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa taga Sugbo matod sa Cebu City News and Information na nagkutlo kang Loreche. Apan, muna ni karon. Si Mayor, si Governor Gwen Garcia, di man siya gusto. Imbis iyang pahugtan, paluaga naman noon niya. As far as the Tri-Cities are concerned, makikita pa si Mayor Rama, kang Mayor Jonas Cortez, o kang Mayor Ahong Chan, aron magsabot-sabot sila. Pero ang unsawa na hindi mo nga ang lalawigan sa Sugbo, mukuan man hinon, mo yamang liberal, mas, I don't know. And then, ang gusto nta ni Mayor Rama nga magsabot ang tibok Sugbo, pugunya ang mangulo si Governor Gwen Garcia. If that's the case, matuman ang kang Governor Gwen Garcia nga pamaagi. Dili ang gusto nila ni Mayor Rama. So kada mo atong huwaton kung say at imailhado dyan ni Ana. As far as katungin mong giingon kaganin na cons, nakuratan ko Ana because nakanugog-mangugog nabasahan ako na itong isang simana o pagguhay pa lang na ang presidente sa panag-iusa, partido panag-iusa nga si Kanikunsyal Attorney Joy De Luz, ningon man nga magpaluyumi sa kandidatura ni Mayor Rama o mga kauban sa barong. Ang ila lang di paluyuhan ang duha ka mga konsehal na bibiya sa barong na nag-independente nga sila si konsehal Don Don Hontiveros nga maukaroon ang vice mayor ug si konsehal Zafra. Kay na ako na sila ilahasang kandidato nga may ipuli. That's according to the president o partido para giusa. But kagahapon, kagabi, nakabasa ko kon sa kuan na yung tunako, nga mingo na sad si bagong natudlo, bagong napili nga chairman sa partido barong nga dili butahan ang mga traidor. Naani mo ang kompletong balita na ko? Sa iyahang gipost sa iyang page, sir, Attorney Floro Casas Jr., ningon siya daghan sa mga supporters o Town Mayor Edgar Labella ang gi capital T, terminate, o wala gi capital R, gi-renew pag January 2022. Luoy o mingaw in town kaayo ang bagong tuig nila. Niya iyang gipunan, nalimot siguro ang current administration nga number one, kandidato sila sa May 2022 elections. Number two, nga ang wala nila gi-renew, may mga pamilya, amigo, amiga o grupo nga dili na sab mubutar nila sa May 2022 elections. Number three, nga dili ra sila mo ay kandidato. Daog naman daw sila, so ipakita na to atong kusog karong May 2022. Dili iboto ang mga traidor. Hashtag EdLabForever. Wala ang ipasabot niya na kung dili ang Partido Barug, kung dili si Mayor Mike Rama. I'm very sorry. No? Wa may lain. Kinsa pa ang lain kandidatuhang na nang tanggod ng empleyado, mga tinudlo ni Mayor Labella o tinudlo niya mismo, ni Casas? Si Mayor Mike Rama naman. Karon,
Kinsa may matuman, the president, who is also the son of the founder of Partido Panagiusa, nga si Attorney Joy De Luz, o si Casas nga pag-uhay lang nga ni-appeal nining mao nga partido nga karon mo'y chairman. Ang akong giyon kanina to Cons is it has to be a choice for them between an enemy from within or enemy from without. If you have an enemy from within, pero ingon ni mo, amigo ni mo kanina to, pero itantangan kang trabaho as compared to dili ni mo amigo, ingon ni mo nga imong kaaway, pero wala siya manghilabot sa imong pagkatao. Asa man ka? So, buti akong ipangutana ka nito. And when former Councilor Joy De Luz stated na they will stand supporting Barug of Mike Rama, nakaingon ko, well, ato siya sa mga tao nga bisag itang-tang ilang mga kauban, pero at least kauban sila sa mga partido ka nito. Pero karon nikalit man ang Casas. Unsa man kay imong so therefore murag nag-umido na ko sa agyo na? I don't know, no? Hindi man me. Akong amigo din ha, si Ray Gelonman. I have not heard him issue statements. I have met Attorney Casas only once. So I haven't had the, you know, the opportunity to work with him. But I don't know. I'm mag-expect man gud tagod kay because they're one party, no? But I don't know what happened. Is this only triggered by katong the non-renewal of the people he has also worked with during the time of Mayor Edgar Labella? Because wala pa to nahitabo, doon na naman good siya statements, katong pag-eulogy niya. Yeah. So, dili siguro kanara mo ay rason. Kibawa bang yung kukun, abito na kung nasayup kukun ito nga. Even before nga buhi pa si Mayor Labella, doon na naman yun yung rift niya. So, but I didn't know that yun anak yun gagrabi ba nga dili yun ma abi kan inakog na ayong-ayong na nga mag-iusa na because of President Rodrigo Duterte na si Mike Rama na pala ganun pagka-mayor kanya BC mayor si Garcia, si Raymond Garcia. O, abi na kog bono na. And Moraban og okay na sad si Mike Dino supporting the Rama tandem and the slate. Pero nausab man sa diha or nausab or niguwa na ginoon tinuod sa pagkamatay na ginoon ni Juan, si Mayor Labella. Kaya niya ideology, that was very telling, no? Na unsa ang kasakit na gibati sa grupo nila ni Casas against that so, somebody nga ilang iyon na traidor. O, niya. Kato akong gibasa, sir, sa post dito sa 19 hours ago sa Facebook, nigawasan ni kagahapon sa Sunstar. Katong nahitabo ba? I think muragi sumpay sabsa, katong magiingon ka ganina nga kontrata ni adtong mga tao nga na-hire sa panahon or sa administrasyon sa Mitaliwan nga Mayor Edgardo Labella nga matod pa, wa girinyo o giing na not to report to work yesterday, Monday, January 3, 2022. Ang gibutang sad ni former Cebu City Administrator Flora Casas nga matod pa, sagad ni ining contractual workers are Labella supporters. So, of course, without mentioning any names, ingon siya nga, he is sure that these people will not vote for the mayor now in the May 9 elections. And ingon siya nga, nalimot siguro ang current administration. So, not naming, but of course, the current administration, yes. Nga kandidato sila. Ang wala nila girin yun ay pamilya, amigo, amiga, and that's actually true, di ba? Yeah, daog naman kuno sila. So, atong ipakita, I don't know kinsa ang gi-refer to, but he said, ipakita nato atong kusog karong May 2022. And this is, I don't know if this is just the term or if this is also an indication, because kung imong tanawon,
Of all the letters in his post sa iyang Facebook, ang capital T ug R, terminate and wa gi-renew. And TR could be Team Rama. And when you say ipakita na to atong kusog, which is not the party of Rama, but the party of the Garcias in Cebu City, Alvin and Raymond. So it could it mean that he's not supporting the mayor, but he's supporting the vice mayor? Can be, no? You said that before already. And then, iyang gisumpayan, dili iboto ang mayor nga traidor? Or mga traidor sa iyang post? But he may have clarified this with the reporter. Dili ko no eh. Diba? And then he said, nalimot mo nga napailaing kandidato. So, kanam dun ko naghisgot kang Dave tumulak ka ni Anto. Nga, of course, di sila mabutar matod pa sa BOPK. But there is another nga dili BOPK and that could be Dave Tumulak. Well, kanang ilaha is just a show of disgust. But it doesn't really mean or they don't believe nga magkaparaog sila. Ang ilaha ragyod is tabla tatanan. But ipakita mo kung ng kusog? Ang ilang kusog is dili mapalaog ilang kudra. Ah, okay. Kinsa man ilang kudra? Klaro ka ng ilang kudra. Kaning administration karon. Oh. Pumilain. Diba naghisgot siya ani katong daan naman yung katong pag imong giingon pag necrological services nga katong 1 month observation yung unana at yeah. Post a term nga rocking the boat. Yeah. So, gipangutana si Mayor Michael Rama ha, sa iyong reaksyon. Ngayon si Mayor Michael Rama ngayon, tagaan og ang 28 Cebu City Department heads the license to renew the services of workers kung kansang mga kontrata na expire December 31. Unya, he let the department heads decide to extend the contractual workers' contracts from January to June 30. Well, as you said, pwede na nimong ihanok nga tos department heads nga ilahan yung desisyon. Wa ko nag kuan nitpick ani ang I let the department heads decide, but still at the end of the day, who appointed the department heads? It's still the mayor. Ang dili unta siya ka mayunato mahanukan sa pasangil kuno galing ipasagdan pa lang niya until today, no? Nga naagya po ng mga tao. And then that would be, have been enough time to assess sa mga ilis na nani kay dili maig performance. At least today. Dili ka itong bago pa lang. Ah, okay. Ilis na yung diritso. So imong pasabot, nisamot na lang noon ni Ron tungod kay gisugdan at itong pagdalingkod. Yes. Waan tatu da yun. Waan tatu da yun. But pero sa mga department heads naman siguro to. Oh, but whether you like it or not, ang mga department heads, mubiyan ay dakong tingog. Ang akong nadunggan, sa doon na siya nadunggan, nga murag gihimo sa to, about sakto ba siya, kapag mga sa nagbakak. Pero ang iyang sulti is, iyang gihimo to ni sa mayor, kay wa na siya masalig na itong mga department heads. Ngayon, gilisdan tungod kay mura og mas musamot na dili maayong pagpadagan sa City Hall. Well, I think also that a huge factor ana niya nga panahon is what ang gilabanan ani han. But I think tungod sa na ni atong naapas Mayor Labella, do na siya pangayoong mga detalye di sa tiyatagaan. Is that, do you think? I think that's one of the reasons. Well, ako na hibawag yung ko. Doon ay naghang may reklamo diha mga tao ni Mike Rama. Nabingon nga, wag yung mga tao ng Mike Rama di City Hall karon. Wag yung na-appoint. Yes. Kanundum ko, anak, pagkakatong bago pa lang, doon ay yung mga nangahiubos. Yeah. Tanday mga kato. Nga nung wakman. May pagitagaan na lang itong allocation, no? 30 imo, 30 iya, ano ba? Karon ako na sayran nga ang gisulti de si City Administrator Casas naman sa insulti nini nga katong eulogy. Ningon siya nga giingnan siya ni Mayor Labella, ako'y mupadagan sa syudad, ikaw mo'y mupadagan sa City Hall. That means si at
Attorney Casas mo gitahasan sa mayor ni Mayor Labella nga mo palagan sa City Hall. Mm-hmm. Unya sa syudad si Mayor Labella. That means kanang mga appointment ergo it follows nga ang mga tinudlo ni City Hall with the approval of Attorney Casas. Mura tingali. Mura tingali. Murag na nahiubos po pag-ayo ang mga tao ni Mike Rama. Ako, pirmi kong makadungog. Pirmi kong makadungog og mga reklamo ka na ito. Ang sila pa, naglingkod ba niya si Mayor Casas, diya pa si Mayor Labella o si City Administrator Casas. Ang rumbo yun pirmi sa reklamo si Casas yun. Si Mayor Labella, madalang because of command responsibility. But karon ako nahibawa na itong eulogy nga siya gidegitahasan sa mayor pagpalagan sa City Hall. Si Mayor Labella, wa de mag-apil-apil niya ng mga diya City Hall. I mean, at least daghan kayo siya isangon ng tukang Administrator Casas. So, muting alin ha, na because of that, ang mga tinudlo ni Casas, nga department heads, nga tingalig na hiubos po ang mayor, karon si Mayor Rama, nga wa sa dyan pagsalig ding mga tawhana, labi na giyurugduna ni koneksyon sa mga tag-aspa sa City Administrator, na ilang gisaligan, dito ba sa doon ay koneksyon sa Malacanang, di, apil niya, papasa niya. Nga naman kung nung dugay-dugay yun man, nga samut siya ka unpopular. But, mauna yung mga katarungan. And, kung ugaling magpadayo ni, I don't expect that the Casas Group magkapadaog kong kandidato. Di ko tuwara. Magkapapil din kandidato, yes. What do you mean? Umuunang kalakiha na ma-divide, that means mapildi si Mike Rama. Mm-hmm. Mapildi si Tumulak, pudaog si Margot. Ah, so when you say di makapadaog pero makapapildi, mapildi ang yan. Makadugang sa butos pero makatibhang sa dsausa. Yes. Ah, okay. Ganyan nga na. Kay, ang ikinhanglan nga, even President Duterte knew about it, saniha nga iyag yun nga gipugos nga namudangan na lang ang Vice Mayor si Rama ni Labella niya dumiaging eleksyon because kay bao ang Malacanang kun ugaling matunga ma-revided sila si Rama o si Labella pilde. Unya, wala din ay pero layo pa man ang eleksyon, mayo pa man. Basin og madapa ng hilot. Ang makasamot na hinuna. With that, kinsa magiging nagsugo niya ng Dave Tumulak ng Budagan? Siya sad kayo, huwag man sad siya yung term na nabili. Ay, naghangwa na yung term mo naman, Budagan. Ah, pero di sa takakos siya alang Cons Dave. Kay, kuhan man sa ginaiha, magluya man sa Cons Dave, huwag mag-urong. Na may daghan kayo mga tao nga gusto lang mutabang. Hmm. Kay aron inigkadaog na at least itudlo kag ligto na posisyon. Okay, so unsa man sa'y pasabot ni mo, ana, meaning na ay nag-kuhan? Auhag. Eh, bawa mong si Dave, nga, mudagan siya, ma-divided ang boto sa ilahang partido. Hindi man sa nanya partido, kung independent man sa kuno siya. Bisan pa, but they belong together. Hmm. Sila man na diha. Dili sa doon, kaya BOPK sa besa sa una. Oh, but sa karugong bago, sila naman kunay maguyuhoy. Okay. Kanya, well, I don't know. Kasi nagsugo niya. Basta og siya ragi nagdagan diha. What my good. I'm very sorry Dave, we are friends. But in politics, ug imog yung timbag-timbangon sa imong pagdagan kaysa may magtuo ko na muda og ka. Nasaan na siya supporters, oy. Ha? Adi, naragi supporter muda og kaysa magtuo mo muda og ka. Wala man sa imong lansar, sir, oy, nga di magtuong makadaog. Diba? Oo, pero nasa bulansar nga. Pibawa siya, hindi siya mudaog, but some other reasons. Ah, okay. Kagets ko. Kagets ko sa mga punto. May buntag din ha ni
mayoralty candidate Dave Tumulak. Hi, Dave. Na sila igritanan para tablan. Hi, Dave. Mayoralty candidate Dave Tumulak, mayoralty candidate Margot Osmeña, mayor, incumbent mayor Michael Rama. Tulungan yes. sila, no? Mayor Mike. Oh, sige. Ay, buntag niya din, ha? Ano tayo pa na? At sa ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong, ano yung pulong ang kinabuhi? Atong pagpili og leader sa atong katilingban dili pinagi sa pagdawat og puwarta kundi sa pagampo. Dili kita magpadala sa salapi kay sa 1 Timoteo 6:10 tagingon kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mo itinubdan sa tanang pagkadawatan. Kun ikaw mudawat og puwarta bayad sa imong pagputar so sa kakandidato, imong gibeligya ang kaugmaon sa imong nasod. Ang eleksyon naghatag ka nato og pagpili sa mayong kandidato nga gituwa natong mangulo alang sa mayong paglambok. Mga dili gayon mayo ipasikat sa kwarta ang atong madawat ang pagpili sa usa ka lider. Dako ang mahimo sa pag-ampo. Gani sa balaang kasulatan, kita gisugo man na iampo usab ang atong mga leader sa ilang paglingkod, sa ilang pwesto. Sa 1 Timoteo 2, 1 ato sa 2 na ingon, busa o hangon ko kamo. Una sa tanan nga, kinanglan himuon ang mga pag-ampo. Mga pangalyo po o mga pasalamat ngadto sa Diyos alang sa tanang tao. Alang sa mga hari o sa tanang nagmando. Aron makabaton kita mahusay o malinawang kinabuhi. Diyos nun o subay sa bayang pamatasan. Maiksoon, mokini ang pulong na maghatag kanatong giyas sa itong kinabuhi. Mag-ampo kita. Langitong Amahan, among itubuy kanimo ang among mga leader. Himuang ang ilang mga kasing-kasing magtingwa lamang sa pagtuman sa imong kabubuto. Panalipi sila sa mga lingla sa yawa o himuang putli ang ilang tuyo o tumong alang sa katawan. Amen. Sa mga samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos sa atong tulumanon. Mga pasalamat sa COYG sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan ang Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio, si Ferdy. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Osmani de los Santos Rabacal. Hello, Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye. Saka pa